Mayong buntag Sugbo, mayong buntag Central Visayas. Kininausap si Rob Cabardo sa Philippine Information Agency, Region 7. Ug welcome sa lain na sang episode ng atoang face-to-face kapihan sa PIA. Ug mayong adlaw po sa ato mga solid viewers and followers ng atong programa. Kanunay kasunod nato. Ato nang ipahibaw nga kani atong programa makita dahil live sa atong Facebook page sa Philippine Information Agency, Region 7. Ug mayong adlaw po sa ato mga media partners nga anaa diupan ato karon sa ato diri sa ato ang buhatan sa PIA 7. O karong adlaw ana sa laing topic nga pagahisgutan kauban na po ang mga personnel or opisyales sa lain na sang ahensya. So karong adlaw atong pagahisgutan kabahin ning programa sa Department of Social Welfare and Development o DSWD kaning dugay na nga programa nila nga gitawag nga 4Ps o Pantawid Pamilya Pilipino Program. So karong adlaw ato na kitay makauban gikan sa DSWD-7 aron atong mahimamat tagaan kita og mga impormasyon o detalye kabahin niini ilabi nang karon nga nagpadayon ang rehistrasyon sa mga bag-o nga mahimong beneficiaryo sa purpose. So balik kami kaninyo sa kaning atong programa karong adlaw. Aron ipaila-ila ang atong mga guests gikan sa DSWD, akong kauban karon akong ipaila-ila pod akong co-host si Miss Hazel Gloria. Miss Hazel, mayong adlaw pod kanimo Miss Hazel. Rob, mayong adlaw, mayong buntag. Daghang salamat no. Uyon man atong mga viewers, atong mga followers mayong buntag usab kaninyo. Welcome na usab sa lain natong episode sa ato ang special kapihan sa PIA. Gitawag na itong special no kay special man sa niya ato ang mga bisita no karong adlaw. Actually Rob no nindot siya nga topic kay this is regarding kani pag-institutionalize no sa kani ilahang 4Ps no. So at least ma-inform ta kung unsa gini siya mga programa kinsa ang mga bag-o nga mga beneficiaryo o unsaon kini pag rehistro no kay karon mo nagpadayon sa gingon ni Rob na nagpadayon karon ang ilahang registration sa kaning ato ang mga 4Ps nato nga mga beneficiaries nato. So Rob, siguro sa walay paglangan-langan akong i-introduce ang ato ang mga panelists no karong adlaw gikan sa DSWD Central Visayas. So first, we have si Ma'am Raquel Daria, the Modified Conditional Cash Transfer Focal Person or MCCT sa DSWD-7. And of course, with her is the Beneficiary Data and Management Focal Person. We have Ma'am Maricor Rote. So welcome sa to ang special kapihan sa PIA. Welcome. So, good morning na tanan. So sa tibuok Central Visayas no, niya among honor and invite na dali para buhatag kung kanabang kanang explanation kabahin sa 4Ps. So tinuod to mga magiging gisulti nga ang atong 4Ps nahimo na siyang institution, nahimo na siyang law. Yeah, kung unsa may kanabang, unsa may working pack anya nga ang atong ko ang 4Ps every year bisag kita posibility na ang nagditay budget. Yes. Dili na ta agad no sa uban no, at least ang government na hatag na gid sila og budget for this program. So malipay na ang atong mga beneficiaries Kasi ni mo naman siya palaod, so wala na gyud makatugong ani. Every year na na siya i-budget ang ibuhat na sa DSWD. Of course, naamang gyud mga muhuman na sa kaning as beneficiary. So mangita na pud sila grabe nga mga beneficiary na pud aning programa. Yes. And of course, Rob, we would like also to hear from Ma'am Maricor Rote. Ma'am Mar. Good morning sa tanan sa mga viewers, especially sa ato ang mga beneficiary. Kanilog may kami na regarding sa ato ang registration para makasabot ta kung isa dyan kabahin ang program. Yes, no? Daghang kayong salamat, no? So siguro Rob, no? Na-mention naman din no kung unsa kabahin ang ato ang topic karong adlaw. Siguro mangayo na lang kanila og detalye kung unsa gid no? Unsa ni ang kaning 4Ps nila no? Bag-o nila nga although dugan na ni nga program pero karon pa man ni siya institutionalized gid no? Last year pa ni siya. So siguro we would like to hear from them no kung unsa gid ang kaning bag-o nga law nga kaning regarding sa 4Ps. Okay, so mayong buntag once again. So ang 4Ps, dugay-dugay na sa program. Dugay-dugay na siya, pero ang naka-include kay after implementing it for almost more than 10 years,
nahimo na siyang institusyon. So dili na ta mangita og mga kanang champion dito sa Congress o dito sa Senate nga istoryahan para mo suporta. So sa ako nag-ingon, bisag kinsay nga presidente na nagit siya budget. So una nga ibalik nato nga ang pagsulod sa programa dili siya through application, but gikan siya sa atong listahan. So sa una nga na niya is NHTSPR, National Housing Targeting System for Poverty Reduction. Taas man kay siya, so nahimo siyang listahanan. So karon ang atong gisunod nga kanang listahanan is katong pag 2019 listahanan 3. So muna nga daghan mo sulti sa amo ato sa office kay mo apply sila. So ato silang karon explicar nga kinahanglan ang mga pangalan nagagikan sa listahanan. So dili makabuot si DSWD, but kung kinsay na atong gitawag na enumeration, kinsay na enumerate pa sa 2019 nga daghang ta og series of mga question variables nga isulod sa database niya, sila mo kuan nga mag-identify poor ba ni sila or near poor. So ato gitawag kaning poor is really kanang mauni ang kanang subregion, ang near poor makataw pero kaadlaw pero kung naay katalagman dali siya ma-shake. So kana sila so kinahanglan magikan dito niya kung wala na appeal maghuwat ta sa another round of listahanan para ma-appeal sila kay nuno gid nga masudlan gutod kay kwarta man sa gobyerno so naatay mga guidelines through POA kamo na siya hoy basit na kay ibulo. Yes, ma'am. So, ang pagpili sa kalingan ni Ma'am Raquel, kasi matingatan no nga, disinso sa May kay for 3 years, gikan sa pandemic, daghan jud kaayong nag-survey sa atong balay, ilabi na sa katong mga nag-inject sa COVID, sa mga PSA, sa listahanan. So, unsa-ano itong pagkabalo nga na-survey ta sa Pantawid Community or sa listahanan? Pinaagi sa katong blue nga sticker na ibutang sa balay nga nakabutang jud siya DSWD listahanan. So mo to atong timan-an nga na-survey ko. But sa ginaingon ni Ma'am Raquel, dili tanan nga na-survey kay mahimo siyang beneficiary or potential kay naatay scientific method nga gitanaw labi na sa ilang pagtuyo. So man siya nya mo ingon ang uban ma'am wala man mi na-appeal basin lang kay dili man all the time magpundo sila sa barangay na asay schedule when maadto sila ang naka-barangay. So possible katong uban nga wala na interview, possible jud to nga nangirabuhi sila kay ato pang inabuhi buntag man ang survey po nato buntag. So posible wa jud sila na-appeal niya. Unsaon nila pag-appeal, maguwat lang jud ta next nga round sa atong listahan survey. So kanus ama ni siya may tabo. So sadly every 3 years lang jud na siya. O so dugay-dugay siya niya. Ang ato ang data na kay 2019. So 2020, patungod sa atong pandemic na-delete man ta. So 2020 na. Karon gikandak na ang ato ang registration. So posible magwat-wat lang jud tag apay maadto sa ato ang panimalay para sa pag-survey na pud. Pero wala gingon namo nga dili siya automatic kay naatay mga variables nga tan-awon kung possible ba kang ma-appeal. So, yes, ma'am, ako sa ipuno nga unsa may kalainan sa atong pantawid sa una nga wa panalo ug karon nga nahimo na siyang balaod. So, kato nga time so kung mag-iplan ta og proyekto, hindi ko kay kanabang dili man tanan na kumpleto din pagsugod. Pero si pantawid kanang usa siya ka example nga involved. So, daghan og mga learnings kada tuig anti na imo siya no. So, ang usa ka salient points nga murag mao gyud kalainan is mauna ang gitawag na kilos unlad framework. So unsa man na siya? So mao ni siya ang framework nga ang programa na alay pito ka tuig nga atong atong gitawag ana sa development is really case manage sa usa ka pamilya. So gikan sa pagsugod mao ni ang registration niya hangtod nga iyang makabot ang kanang gitawag na og level of well-being. So ang first na level of well-being is the survival. So mauni nga nganong na-appeal sila kay poor sila o near poor. Next is mauni ang subsistence, meaning makakaog tulo ka adlaw pero kung naay katalagman, sunog ba, bagyo ba or earthquake ba, mubalik ta og kuan, mo balik no. Pero amo na siya ang kuan ang gusto ka buton sa programa mo na gitawag nato level of well-being. Muna giingon nga self-sufficient, meaning bisag ma-appeal pa siya sa katalagman pero mauni ang kind of people nga dalit mo mamuo niya mubalik og tindog, di ba? So mauni nga kana bang appeal so ang ato man kalabanan sa atong mga
kada bang mga kaigsunan yung sa pobre man limang kay guba among balay go dili lang kana mo tan-aw na to ang decision making. Meaning, kung maunsa, kung masunugan kay balo ko kinsay mga ehensya at tuon para kung mabalik sa mainstream of society. So, mauna atong tan-awon sa 7 ka tuig, may unta ang tanang nasulod, maabot diri, ya may unta, kanang, so ikaw man wala na siya, wala nagpasabot na mo, graduate na sila sa programa, dili sila ka-avail sa ubang government services. Ya, ang gobyerno, di man ang DSWD, di ba? Naatay DA, naatay TESDA, naatay Jory, so daghan. Ya, kung atong tan-awon, ang sektor nga ma-active sa programa, mauna ang atong homeless street families, mauna ang atong indigenous people of geographically isolated and disadvantaged area, mauna ang mga farmers, fisher folks, so mauna ang gitawag sa kuan na ron, mag-una na sa atong simbahan, the lost, the last, and the least. So, muna ang pag-manage 7 ka tuig nga maabot sila diha kay sa una because the project is bago pa, it evolves. So wala pa'y framework yun. Ya muna, may ito sila, ala, di ba namin natuig mo? Hawa mo namin, mo graduate pa mi. Pero kung ano sa programa, dili ba yung kakaingon nga, hawa na mo diha. You just gonna drop just like hot potato. No. Tarong mo yun, dato. Disag karon pagkuan sa atong balaod, no, sa 4-piece law, na ay mga tao nga, nakit-an nga, non-poor na sila. Pero wag bakit sila gipapawa? Gipavalidate, ipatanaw nga tinuod ba nga non-poor. Kung masuta sa usa ka staff, atong gitawag na mga ML, PDO2, nga angayan pa ipabilin, kato siya nga ato siya kana ba murag baka recommend nga bisag non-poor na siya sa listahanan, pero sa tinud-anay lisod pa siya, so naa siya retention. Pero tungod kay 2019 onwards, ato nang gamiton si 7 ka tuig. Taas-taas naman kay ako, I've been a social work for how many years? Usually, ang programa 3 years. Kung may sobra ng kwarta, 5 years. Kanila ang first nga nakatabang implement 7 years on the making. So, dako na siya. So, kung ato siya i-translate ng kwarta, dako na ang na-invest ni gobyerno para sa atong kuan, para sa atong mga pobre. Pero ma'am, mind you, nindot sa paminahon nga, after 10 years na nag-implement, naalag din tayo maayo nga mga anak nga mga cum laude nakatrabaho so sa mga development worker makalipay makadako sa kasing-kasing. So muna yung difference sa una ug karon using na kilos unda sa framework. Ma'am, mga tanong ni ma'am, sa kaning nagpadayon ninyong registration or potential mga next 4-piece beneficiaries, I guess namoy gitarget ani nga kung pila ka puok kay karon naman sa imo graduate na so mahog nga mao na sa dinang uli. Dapat ay mga tanong naman kung pila ang tanan nga tong target o you have rate of sa mga top recommendations. Muad lang sa pagkadtot gana sa sa pagpili gani. So basin ang una-una sa uban no nga kanang 3 years gi-survey nga 1 year ang registration. So dili na siya no 3 years na nag-survey pero naatoy mga gipang-reserve every year ta mag-register. So example naka-survey tag per million naatay potential households pila na siya ka million. So na siya budget every year nga kani nga region mo ni ilang budget karon nga year next year until third year nga mag-wait na punta sa katong survey. So for this year sa Region 7 we have 90,000 targets. So muna nga nagpatabang jud ni ron sa atong mga partners no kay gitagaan lang ni until March 10 nga mo man ang 90,000. So first time na mo ni nga niabot ang 90,000 kay for 10 years, 13 years of program, na-adjud mi sa 10,000, 20,000, 30,000 nga i-register niya for taas nga time. So, muna siya, ma'am. And then, ang ato ang potential households niya, 90,000, naghatag na taglistaan ni sa ato ang mga barangays. So, nag-start na sila posting last week sa January until karon niya. Gihatagan sila until 15 days na posting ani para pagpatawag, pag-inform nga mo ni ato ang potential beneficiaries nga mo attend sa community assembly. So ang process na to anak ma'am nganong mga tanang gi-posting pa man so para ma-aware ang ato ang mga kauban especially sa ato ang gitan-awron nga dapat jud ang ato ang mapili mga pobre nga beneficiaries. So magpatabang ni sa ato ang mga local sa ato mga partners nga basin na sila makita sa lista nga dili na jud angayan kay atong gi-target ang katong mga pobre kay sa akong gingon ganyan natay naka-reserve. So, katong dili ang ngayon, ato nagputungulipon niya sa katong naka-reserve niya. Sa naka-reserve nga mga pangalan, wasad may kabulog kinsa na sila. Kaya mag-base man ta sa national level.
So, unsa may buhaton sa katong mga lista nga na sa barangay. So, dapat i-inform sila nga o pag tan-aw nila sa ilang name na dito, dapat mag-prepare sila daan sa birth certificate sa mga bata or birth certificate sa ginikanan kung live-in or marriage contract nya. Kung mawala jud pinaka last na lang jud ang baptismal. Nya sa grantee kung wala jud siya ma-present ang pinaka last option na mo ilang valid ID nga makita dito ang ilang first name, last name and also the birthday. Tama na siya o next full certification. And also, ang ipaprepare dyan na mo nga nung naana siya mga supporting documents kay di man po pasabot na potential ko automatic kay naatay posting so para makita na to nga masas nga tinuod jud sila ang beneficiary kay as per observation mong good na mo sa other area naa sila sa lista pero katong mga bata dili ila ha so mana nga hulang-hulang balik sample lang nato nga naman jud tay mga apuhan no nga ang mga apo during buntag ibilin sa ila ang mga bata nya nag-working ang mga mama o parents so pag survey buntag man so possible eligible jud si lola kay naman ni ang mga bata so usa na to nasa tan-awon kung ang mga apo si lola ba jud ang nagbuhi nagpakaon or si lola gibilinan na ba sa bata nya tan-awon ko nato kung ang bata na ni lola nag-support ba ang parents kay if nag-support ang parents nya kaya nila buhiyon ang bata. So, di na to sila i-register. Kaya di man si Lula mismo ang nagpakaon. Muna itong tanawon sa nga mga concerned. And then, ang katong uban nga mga list, possible po na naasiya during survey, but transfer na sila og residence. So, kana po, i-inform po na to kung naaman sila yung mga silingan, na nakabalo kung asa na sila ron, pwede to nato kontakon kung asa sila, dili na nato kuulion kung asa sila narehistro, asa sila present para dili na sila makagasto. So, kami na mo communicate asa sila nga area para kung kinsay na assign na anang LGU at na sila i-validate. Especially kung naasa sa other region, kay syempre limad ang pamasahe ron. Oo. So, kami na mo communicate, so inform yun na mo kung unsang ilang supporting documents. Kanya, dili po original nga documents among pangayon, ang photocopy lang kay gamit pa na nila ng ang photocopy lang ang pangayon niya. Kung naatay mga kaigsuunan nga nagproblema gani sa ilahang mga birth certificate, so dapat magpa-late registration sila niya na atong mga partners nga sa LGU, amo dyan ang gihangyo nga basin makahatag sila budget kay lagi looy pa kaayo ni sila no nga wala pa ika-process basin makahatag ang LGU since partner man dyan ni ila po ni constituents na mo free sila og birth registration sa kanilang mga to potential beneficiary. And then, if ang potential beneficiary na to, kulang pa sila og mga supporting documents, i-discourage jud na mo sila nga mo-attend sa ang community assembly. Ang community assembly, kana siyang first meeting sa tanan nga beneficiary nga ipatawag adto ta mag-validation. So, taon na to ang households kung tinuod ba, makapasar ba sila sa ato ang criteria. So, unsa may criteria daay nga atong tan-awon kung potential na ko. Why ingon kung potential? Because ang lista nato dili siya automatic na marehistro sa ato ang program na apatay series of validation process niya. So, dapat na kay 0 to 18 years old sa imong households. Then, dapat ang imong 0 to 18 years old, kato nag-edad 3 to 18 years old, dapat nag-eskwela. Kaya bisan na kay 0 to 18, 3 to 18 nga bata nga school age, wa eskwela, di yapon ka ma-appeal sa program. Nga naman, ang atong goal sa program, duha, keep children in school and healthy. So, kung wala ka nituman ang criteria, meaning dili para sa imong programa, basi naapay other program nga pwede mahaom nimo kay naman tay conditionalities nga ginatuman. Yes, ma'am. Para makadawat sa grants niya, makaingon ang uban nga, lisod man ang conditionalities sa program. So, kung tanawan dyan nato, ma'am, no, kung tinuod dyan ang imuhang pag-atiman sa mga bata, sa family, regular dyan ni, inyo dyan ni nga, kanang tulungan nun sa inyong family. Kung tanawan lang nato kay isip ginikanan, dapat healthy ang bata, eskwelahon. So, naana dyan na nila. And also, napunta yung ginatawag mga family development session, every month na siya ikanda. I-orient na siya natin mga module, kasi katong ino na ni Ma'am Raquel no, nga, dapat i-enhance or improve ang ilahang kanang thinking sa pag-resolve sa mga problem. Usa na siya sa ato amang tanan sa FDS.
kanang paghimo sa mga garden, napuntay ka ng about mga religion nga i-share po niya, and para ma-empower man ato ang mga beneficiary. So muna ang other conditionalities nga atong kita now. And pinaka-importante, willing to comply ang mga beneficiary. Kay bisag ginon pa ko nga pobre ko na ako ani pero di mo ko mo-comply, so dili para sa imo ang program. Ma'am Cor, nalang ko yung follow-up pay, di ba 90,000 na inyong target for this year, Yes. until March 10. 10. Yeah, oo. For this moment, pila naman ang matawag ta nga na-validate ninyo gikan sa katong mga previous nga listahan nga kumbaga kaya ba na to ang 90,000 until March 10? Yes, So, ma'am. asa natakan? Pila Yes. may percentage? So far, Jud, ma'am, ang amount yung panag-posting me January 30, 31, so 15 days siya ang ato dapat registration. So, ang amount yung target kay February 15 ta mag-start of registration. But naatay area, among gipilot gahapon, especially sa Basak Pardo, diri sa Cebu City, gi-start na mo sila early kay gamay raman ang ilang targets nasa sa 50, so katong na-target nga 50, 60, 70. Mo'y atong giun na, kay mas dali na itong ma-inform ang beneficiary. At the same time, magpasalamat jud mi sa atong mga local sa barangay, no, supportive kay sila nga, ang mga parent leader na to, ang barangay official, ang DSWD, tabang jud sila inform sa ilahang mga member para mapadali siya, ma'am. Then, nagplan na mi ana, ma'am, sa imong ingon, makaya pa jud namo, no? Nagplan na mi ana, ma'am, na mi target ana, so, hopefully jud mama, ma-follow lang jud ang among plan nga mahuman anang March 10. Kay dili man si Pantawid staff ra ang mukandak. Nagpatabang mi sa atong partner sa barangay, ilang mga LGU link, DSWD, atong mga parent leaders. Pwede sad ko apil ang atong mga partner sa DepEd, DOH, PSA. So yan na hopefully kung ma-follow lang jud to siya mahuman na mo ang kuan. But if dili jud na mo mahuman, mo pa na among discussion kay ang gihatag mong goods sa national as the moment na ilahang plan is March 10. So, hopefully, no, nga Hindi na puno ng set ko. May nga impossible no, 15 days yan, 90,000. Pero region... Central Visayas. Yes, Central Visayas. So kung atong tanawon map, simultaneous sa ang among pagplano, and ano makita na ito gitaw convergence of services, meaning maximizing resources within and outside. So kami, regional staff, but appeal ni sa pagkuan, sa pag-register. So, ang atong kuan doon is para ng activity simultaneous. So, kung nakasign ko sa lawag, yan na. So, mayroon dyan ka bang pila naka-percentage ko, ato yung burag realistic na pagsunod, gahapon pa niya so good. Pilot na mo si Basak Pardo. Pero based sa atong experience, makita yun na ito nga because ang local, ang barangay unit, tanan yun is kana bang hitabang. Yeah, karon nagpadayon na mong pagplano pero nagpadayon na sa ang pag-register. So meaning, it's simultaneous activity. I-register, i-code para ma-hit yun na mo ang February 15. So far said ma'am, sa akadabang sa agency, although I'm working, no, makita sa na ito, kung muna isulti sa target, tumanon siya. So, o naaman tingay mga spillover, kaya na, di man din na ito na perfect si 60 mo abot. Inside sa time, balikan na mo dito para ma-appeal. So, we're hoping, we're crossing our fingers na maabot na siya. Mahit na ito si 90,242 to be exact. Okay. Ma'am, pwede ni mangayo sa breakdown siguro per province for Yes. for the total of 90,000? Yes, ma'am. At least na idea. Prepare po nga per district. Sige. For Bohol, we have 16,971. For Cebu, muna yung pinakadako jud ma'am, we have 40,817. Then second, ang ato ang Negros Oriental nga 31,625. And Bohol, since gamay siya, Bohol, ang Secure, pinakagamay lang siya is 829. So, sum up siya og 90,242. Households. Siguro sa dakong pangutana lang sa publiko, ilabi na itong mga kwalipikado o itong mga interesado nga mahimong membro o beneficiary sa 4-piece or mga kung palitan mahimo mi o 4-piece beneficiary, unsa man ang matawat, unsa man ang mga benepisyo ang makuha, pwede man na ito mapa-ambit ma'am para at least
Hibawan nila ba? Karon, pinakaroon nga, padayon nga itong pag-register, nakita ta sa mga batong beneficiary. Sige, sir, part sa atong community assembly before ta mag-validate silang document is really natay orientation about sa program. So, actually, nagdagyod ko og kudigo para dili ko masayo. So, kung pananglitan sa usa ka pamilya, tuluman ka sa pantawid, tulo ka bata ang maximum posible nato ma-appeal. So kung nai elementary, daycare to elementary, makadawat sila og 300 per month. So kung pananglitan ang anak is na sa junior high school, makadawat siya og 500 per month. Ya, kung senior high school, 700 per month. Per anak man na, Ma'am Raquel, no? Yes, sa katulo. So, kana para lang sa edukasyon. Naasa tayo gitawag og health grant. So, ang health grant, mauni ang gihisgutan ni Maricor ganiha nga, ang condition of cash transfer, dili siya made in sa Pilipinas. Nagsugod siya sa Latin America. Pero, naatay innovation sa Pilipinas. I-appeal ang family development session. So, unsaban siya ang mo-focus on values clarification. Nga ang atong mga anak na ang right na eskwela. So, kuban pang mga topic about good parenting or mga disaster. So, una nga, kung maanan ka sa FBS, niya ang imong sang anak, imong gipaadto sa health center. So, kay sa una, kanang problema ang health availment. But karon mga tunagid sila, tungod kay part siya sa conditionalities, no? So, muna nga, naa siya'y 750 sa health grant. Plus, pag yun, ma'am, aside sa education health, napata sa atong rice subsidy. So, natay 600. So, maunay madawag nila kada bulan, ihatag kada duha ka bulan. So, kung naakoy anak nga, sample lang, naakoy anak nga, tulong ka bata nga puro elementary, naakoy 900. Naakoy 750, pila na? 1,650. Plus, naakoy 600. So, 600, that's 2,250 times 2. So, more or less, kung compliant lang, makakuha, ditag kulang-kulang mga 5,000. Which is, ayuda siya, yan, napaka-income lain, okay, na yun. Dili lang igamit sa mga kada mga gipag-isip. Ang naatid na, kayo, there's no perfect implementation, pero pila lang na sila ka-porsyento, majority sa atong mga beneficiaries, giayo o gamit ang atong mga angkit cash grant kaya sa Pero Ma'am Raquel, in case lang, follow-up lang ako kay na-mention na ginunganay uban na gamay lang, pila lang ka percentage na nagigamit nila sa lain. But what if masakpan, may bawaan sa DSWD, so what will happen? So, para anak, ma'am, naagit tayo grievance committee, naagit ni regional grievance, yan nasa may provincial grievance officer. So, muuna nga, ang atong registration, tamong kung dito pag-register, kay kung maayo ang pagpili, gamay ang grievance. So, kung mahitamo na yung gisulti, ma'am, nga, dahil pilagin ka percentage, naatay gitawag o kanang 4 months nga, kung dili na siya maayo, ato na siyang i-case manage. So, pabisitaan na to sa itong mga case worker, mga social worker, kung may problema, pwede ba na ito matabangan? Pero, kung pananglitan in 1 year, dili kita kakuha o operasyon, basta tayo gitawag sa case management ka, case closed. So, meaning, dili bagay ang programa niya, kaya siya mutuman sa conditionality. So, naa ang programa, basta tanong yun ang mga documentation, na ako siyang gitabangan, giato niya, dili gid siya, ang programa naasad siya kanabang provision nga pwede na ito ingon of release. I-release siya, i-out siya sa program. Kaya ito ihatag sa mga tao maganakan. Kaya kung ano good ni, this is the first time nga ang gobyerno directly monghatag mo og kwarta and you have the authority to manage that money by using para sa imong mga anak. So, nindot na nga, that's part of the empowerment. Pero naagid, ma'am, actually, natin mga problema about money. No, ang ganang pamilya na, no? Pero, muna, di ka ito malikayan, pero pwede na ito ma-decrease tungod kay naatay grievance redress system. Ma'am Raquel, Ma'am, you mentioned man nga, nagsugod mo gahapon pa, no, sa registration, validation, o as of now, kung sa'yo mga concerns nga nakita ninyo with regards sa katong mga listahan na i-provide na? So sa amuang ma'am, based sa amuang pandud kagahapon no, mostly jud no sim break. So ang ilahang school certification, mana pang ma'am pwede paapas Monday, Wednesday, wala man sa principal kay nag-seminar, di ba? Sim break, mag-seminar sila mo to. Amuang ingnan nga
kana i-endorse na lang mo sa ilang city link na naka-assign, and then si city link na ang mo schedule kanu sa sila and mo coordinate sa ato ang school kung kuan kanu sa available. Nya nasa tay other kadaghanan jud mga kay kulang sila og mga birth certificate. So mo jud na ang kuan, so sa amo nang ginaingon kay dili jud na mo sila i-register kung kulang ang supporting documents. Oo. Ngano man nga stricto jud mi kay for how many years magud ma'am, luag kay ni ba nga sige maluoy man ta, gamatan lang ang supporting documents, and the end man good maluoy ni sa mga among kauban nga mga case worker kay sila maglabad mo ana raman pod ubang beneficiary man gud niya ay sunod na lang nako i-process ma'am, sunod na lang nako i-process niya. Once magka-problemas na sa ilang grants, magsige og reklamo. Kay ang kung kulang ang supporting documents, ang ato ang monitoring ma'am, dili man magkadi maupod kay tungod sa information kulang-kulang. So mo na nga i-prevent na mo kana mga concern para maka-focus ang ato ang mga municipal link sa case management sa kato jud willing jud ay mo comply. Oo. So mo na amo ang gikuan. With that concern, ma'am, sa birth certificate, doon na po may partnership with PSA nga kung pwede lang free, nga pa. Nisuwat mi sa PSA ani ma'am, basin i-free man na nga. Kung naa may registration, invite jud na mo sila nga present dito sa atong community assembly. At the same time ma'am, nagsuwat sad ta sa atong congressman, sa atong governor, and also sa atong mga mayors nga basin makahatag sila og budget nga ma-free. Oo, so naanay uban nga LGU nga ni-commit nga i-free jud nila ang birth registration. Dili man ni mahitabo mga ang kaning beneficiaryo kay hangtod sa hangtod kini. Kato sa siya may tabo ma'am nga like muhawa ang dili na siya for peace beneficiaries or kaning ingon na to nga mo graduate na siya say kasama ni siya may tabo. Sige sir, so na mga sitwasyon nga mo ingon tanong nga although natay 7 years sa kilos on that framework, but number 1 is una gitawag na to natural attrition. Meaning kada nga household wa nay bata nga din, graduate ta. Number 2, katupusan to nga, kada bang di siya mo ko-opera, gaana to og 1 year. Na pag-manage, dili lang gihapon, anak, wali madilis. Nya ang usa is kanang, yes, food trip, katong kilos undan. So kung atong sa answer ba nga, kung atong tabangan ng pamilya na ay makagraduate, dili na magdali og minyo. Dili og minyo, makaingon gyud ta nga kana nga pamilya yes ang ilang level of well-being. So muna nga atong pasabot kada sa FBS session nga mayon kita dili kana bang obligasyon sa mga anak, obligasyon sa mama or papa ang pagpadako sa anak, pero dili obligasyon sa anak nga buhigon ang papa o mama apan kung gitarong pagdala based sa atong kultura ng Pilipino kana nga anak mulubak yun na umutabang sa pamilya. So, diyan na ito makita nga successful. May mga impact ba kay mayon ang mga nanay, ma'am, nag-adjud ko'y kuan, ma'am. Kanang teacher. Siya nag-yun, nagtabang na po, ma'am. Basta, let the children dream na makampot nila kay og dream lang niya, walay action, wagi may tabo. Pero og dream, kay tabang sa gobyerno, ya tabang pagkamuma sa mama, ang makabot yun na. So, dili lang siya magdali og inyo, makaapag yun siya. So, kana sir, nga, bisag di pa maabot og 7 years, but nakabot si level 3 of well-being, which is self-sustainable. Kana nga pamilya, usa na siya. Pero wala pasabot kung maabot na ta sa level 3 well-being, muna yung reason we have a continuing partnership with the local government. Tungkol kay ato na siya i-endorse. Kaya man yun ang constituent. Then, naay mga kuan, muna di case manage na to. Yan ay mga recommendation ng atong mga ML. Nga kani, pwede ba nga, ipadayag monitor ni sila tungod kay kuan. Kada pang posible man tama, mabalik ko mo sa kasalaman. But, kung mas maayon, i-tag pagaan na itong mga livelihood package. So, muna na dito yung going convergence with other government agencies. Atong may tulos. Thank you, ma'am. No? Makita na to, miss, nga ang kaningin based sa ipang share ni ma'am ganiha na may mga lalain ganing mga intervention na murag ang sold with aning program for peace niya. Naputay like dili lang kani nga usa nga specific nga aspect like murag full package gud ba nga mo ning gikan gud sa iyang pangan gud nga pantawid pamilya. Mao
essence good na ba why exist na siya nga program. Way ubay na mag-share niya kanang katong mga impormasyon sila Ma'am Raquel and Ma'am Maricor siguro karon we would like to open the floor na pod for our media partners to raise po their own questions sa atong mga guests. Nakipunta karon we have from PTV and Sunstarist atong mga media partners kay na uban na to karon. So it's it. Good morning, Earl Padronia from San Ma'am. So I've heard that during the start of the year, namoy mga meeting with the LGUs no concern with the one of the topic na na-discuss niyo ma'am kay kaning special validation sa mga 4-piece household nga can access o katubong unidentified as non-poor na listahan ni ma'am nabatay plano karon or move karon nga ipadayon ng special validation or unsay may tabo kung ikuan ninyo ma'am initiate niyo. So, sige sir, ako sample last year, mga middle of the year, ako may MCCT po no, Modified Conditional Cash Transfer po ka. Pagsugod sa MCCT niya, may unsa ng MCCT, may una ko anak sa pagtawid. Tungkol kay at that time, pag-enumerate, pag-listahanan, wala na apil atong homeless with family. Diba tayo? Number 2, atong indigenous people. Kay, naay portion dito nga IP, nagdapo ba nag-enumerate nga indigenous people. So, indigenous people is too. And katong family in need of special protection. Mauning na earthquake, mauning na Yolanda. So, kani sila, wag rin na-appeal sa listahanan. But because kinahanglan nun, muto nga, naamantay ka ng National Advisory Council, ilang gi-approve nga, dahil MCCT so nasulod. Naturally, wala din sila na-appeal sa atong pagpanglista. Kay special circumstances man ni, mautoy atong ikadakan ng special validation, sir. Nga naman, tungod kay, sa panahon pag-audit atong 2021, napuna, natanaw, kay audit maging may every year, natanaw sa COA, na nganong naghatag man mo cash grant, so wala na appeal, ingon man si law. Pero remember, the law, na-approve of 2019. So katong pagsugod sa MCCT 2013, handled ko, okay lang siya tungod sa na. Pero karon, that's why, sirs, nagkandat ng special validation para atong i-validate katong mga MCCT, kasi RCCT, nga wala na appeal, wala kung sila na appeal, pero they were identified to be non-poor sa atong listahan ng 3. So, unang nag-validate na through special validation, tanawon nga non-poor sila, pero tinuod ba? So, sample, sir, no, appeal na to atong homeless street families, kana bitaw na sa atong interior, sa Carita. Sir, ako yun, i-volunteer o kanda, kaya no, non-poor ni siya. So, ang natamo, so, kung eto nang i-follow ang naa sa tool, sir, sa atong gigamit na validation tool, unsay gigamit nga ato, galvanized iron, kay kuhan man mo si Rio, unsay gigamit diri sa wall, nakabutan dito, di ba, grills, yung unsay gibutan sa, diri sa kuhan, tile, so natural mo yun. Pero pag ato na ko, sir, ginoo ko, unsa may kuan sa atong mga homeless, no? So, ako, as social worker, nag-recommend ko nga ipabilin sila. Kay non-poor sila, ba, tungod sa atong kuan. So, silbing inaway mo rin, inaparlan sa kanang, akong gilalis ang resulta. Pero, atong naatay supporting, mauto ang kanang special validation na nakabutang dito for retention. Because, kani sila. So, kanan siya, sir. So, umingon ta, ato ba itong ipadayo na ang maging certain nga timeline. So karon mauning pagpanglista. Result sad ni siya sa identified sa listahanan nga 4. So mayon ta sir, atong pag-conduct sa listahanan 3, natay MCCT nga identified with sila 4. Walay problema. Ay so naman sila dyan. Pero ang atong gilalis, ang non-4, muna na special validation. Para mo recommend mi nga ang ngayon sila ipabilin bisag appeal na sila sa unang nga Venice because ang ilang well-being kuan pabilin taon ay napasya number 2 ang uban. Pero una, that's the classic example nga medyo ko MCCT wala kita na listahan because pagsud nila sa program special circumstances. Nag-ask ko sir na on-site plan. Yeah. Okay. Sa the plan. Katong mga lista sir, amount of validation nun, atay mga gipang for retention atong mga lista. So, kami sa field office, igo ra jud mo recommend, dili may maka-decide kung
kaya sa i-retain ba jud. So ato ang gibuhat gisend na mo sa nasyonal with supporting documents kay kung mayon ka pobre, unsay basis nimo nga pobre na siya, so na may mga pictures. At the same time, ang atong case manager na sila'y certificate ito case assessment report, nakadetalye na sila or social case study, nakabatbat na dito ang history sa ilang family niya, nganong i-retain na ito ni unsay supporting unsa pa situation sa ilang panimalay, ato itong gisend sa national office. So as of now, si secretary pa ang maka-decide kung i-retain dito sila na households. Oo. Follow-up question mo kaning about sa kami kung preventing sa cash card owning mo ba? So, what's yung mga strategies nga itong in place, ma'am, na mabukod ba sa mga patuloy mo dawat sa cash card? Ay, sa cash card, no? Sir. Kana dyan, sir, pinaka-challenging dyan naman, no? Kaya, naadyan tayo mga kanang tipon, nga mo mga dagko kataong. So, syempre, kung kita mo bangka sa ilaha, rag-lisod-lisod kayo, no? At the same time, atong mga kung madlock set sila. So, para ma-address na nga issue, ma-minimize na sa siya, we have a series of meetings sa IRAP, ang itong expanded committee sa different regional office sa government agency. Diin, di-discuss na ito, nagpatabang ta sa ilaha, unsay buhaton ang mga taga-PNP, taga-PIA, DOH, tanan ma'am. So, naghimo ta og resolution ato, sir, na ato ang kuntakon kaha ang katong mga kuan kanang katong mga nag-loan shark. At the same time, maghimo ta resolution para ma-prevent ni. So, kato siya, sir, gi-raise pa namo sa national office. Oo, kung ma-standardize na to, sir, hinaot lang may through the ILG nga matabangan mi nila kato ma-address na concern nga maadto jud to kinsa po sila matawhan na. Oo. But na ay nag-localize jud, ma'am, like sa po sa mga sa Pugo, na nato sila gihimo jud, ma'am, nga laka naghimo sila go solution. So naiisa ato nga dako-dako sa to siya og ranko kanang nagpa-phone siya nagi-add to sa ato ang MSWDO and other local staff na jud siya, sir. Oh, so mo na ang other mo na nga dili jud mabuhat sa DSWD alone ba. Magpatabang jud mi sa other nato nga mga agencies na mapatabang nga ma-stop na jud ni siya niya. Ang amo alang pod as DSWD, amo jud na siya gisigig balik-balik sa beneficiary nga dili lagi ta mag-phone kay mo ni importante nganong nga na beneficiary ta tungod ani. So di jud ta mo na siya, ma'am, nga for this year ba hinay na jud siya nga kana nga mga cases. Nalingkod ka, sir, no? Kung atong tanan nga mga kanabang municipalities o local government na will power nga kanabang establish sila kay this will power din sa kanang sa local government. Pero yeah, nahiuban pipila nga kanang very supportive pero kayon sa taga kanabang RP di mo practical din nga may mutan-on entrepreneurial kay sila experience lagay mi nadawat nga istorya kung wala nga validate nga katong pagsulog dito sa Mambaling, so na are you sure ko ano na appeal ya balay. Pero ang yan yung nagkuhang yung bag full of ATM. So, nakuha na lang itong no, alam pero, yan, probably na sa tutingin. Pero, kung ato sa appeal nga, mayroon ta ato sila mo-organize sila nga, kanang, padayon mo sa inyong negosyo, ayaw na rin pangtawid, kay, bakit magiging niya, suporta mo sa gobyerno. Kaya this is a bankruptcy program to address poverty reduction, in which mura mo appeal dito sa konsensya sa pero umiinta outright na ito ipadako mura dili mura wala pa man sa ikuan anak mo, no? So kana natin guys, so right now we are also appealing yes, you have the right to padang be a businessman, entrepreneur, pero pwede exempted lang ang atong kuan pagtawid nga beneficiary para ang kwarta di intended para kung ano lain, it's really intended para sa mga bata. Ingon anak lang kung tasubalik kita sa objectives, why is it nga na ay pangkawid-kawid? Correct, Rob, no? Kay imbis luoy na, gitabangan pa, mura giduot pag yun. Yes, o siguro sa ma'am, siguro more i-educate sa yun ang inyong mga beneficiaries na dili sila mo avail for naman kayo uban doon nga di good kalikayan, di ba? But siguro sa kanang constant ano lang, di ba? Reminder nila hangtod nga ano sila nga dili gid maayo nga kuana ng card cash phoning kay sila ra po'y luoy. Yes. Okay, ang amo mo gud bang pag-validate na mo sa area, like sa mga phone, no? Wala man jud ato napasagdi, kasi man jud mo nag-remind na mi.
verbal learning, written learning. Mostly dyan sa among na-encounter dyan, ma'am, kanang nagkasakit ang ilang family nga wala na sila choice. Kaya dapat masangla ang ila. Pero nasa uban nga, lahi po ng rason nga, dili dyan siya valid. So, mana among isige dyan o balik-balik sa ilaha. So, ang karon nga year, ang mga local, di-act naman sad sila, hitabang na sila. So, ang uban na strategy kay kinsa to ang mga beneficiary nga nag-phone, ipatawag sa mayor. Istorya dyan, ma'am. Istorya sa mga MSWDO nga, i-warning nga sa sunod ha, di na ka kay kamura mong piraso nga nung matanggal mo sa program. So, ato sang ipuno mamno nga basically right man gyud ang Pilipino, ang mga video ikatuan ika-check sa attendance sa FDS. Asa ini wala anak pa race. Pero gihuman na ito kay different na nga gibali. So anak na para lang mag-present. So muna usay surprise bisita. Asa imo ko so usay masakpan. Pero sa giingon na ni Maricor nga naagid tay grievance ng mga officer na maoy mag-manage anak para lesser or kung mahimo ma-eradicate na gyud nga wala na gyud mag-on. Jack. Hi, ma'am. Good morning. General for PTV4, ma'am. Nalang clarification sa Central Visayas, ma'am. Pila itong budget for 4-piece? Actually, sir, kuan, more or less, ang atong total nga active household is 282,000. Nga ato na siya i-times, na more or less, the average is kana bang majority magod sa atong kuan are really nasa elementary and high school. So, una, i-times na to pila-pila, Sir Kerwin, pwede sa nato ma-text, no? Oo, kung gusto siya specific. Pero naagit tayo budget sa 282,000 active beneficiaries sa health, sa kuan, sa health, sa edu, ug sa rice subsidy. And yeah, help, call a friend, text to get the total amount kay ngano sir, murag bag-o pa mi usay maghatag kag WFP. Ya dili man siya automatic, kinahanglan pa man siya ko so bag-o lang mi kabaw maghapon na approve na niya. As to the exact amount, wala pa mi pa. Anytime karon mag-call a friend to really get the total amount kung pila. Pero sure ko nga it's bilyones. Kaya imagine, 282,000 times. Sa 2,000 more or less average ma'am, 2,800 sa usa ka makuha na itong estimate, times lang siya nato niya. Times 2 kay every 2 months man. So, in 1 year, kaunong ni mag-pay out. Pero ato na ibutan sa ilang ATM. Wala na to atong mag-release ni. Kay hasol man to sa oras. So, what is good na nanay ATM kay automatic na na sila. Kabalo na sila, uy, nanaan tuan. So, yeah, nindot sad kay kung naay mga other nga mga parang atong kuano, katong sa COVID, i-add on na dito. So, muna nakalindot kung na-ATM. Kay any government kuan, lakos na niya, simpler pa siya, dili kay hassle sa mga staff. So, yes sir, So, ang katong ingon ni Ma'am Daria ganun, sir, mo to'y actual beneficiary nato for this year, ang 282. But ang fundingan jud ana ang kita nato physical target for this year, we have 300,103,000. 300,103 man ang i-fundingan for this year mo nang naatay registration. So mo na ang budgetan for this year. Ya ang katong 282 mo to ang actual nga ana ay grants karon. Ma'am, sukan pila lang ni-graduate sa 4-piece. Dali lang sa Central Visayas, sukan sa pag-implement ani. Okay. For sir, since 2009 until karon naatay 52,000 nga households nga na graduate na sa program. So dip pa na siya. Natay mga category like na self-sufficient na ay na duplicate, na ay no 0 to 18 years old na sila, and then ang transfer of residence to other areas. Then naasad tayo katong nag-waive kay self-sufficient and katong natin mga buluyago, gipag-delete nato mga fraud, so maingan na siya sir. Okay, clarification lang sa karon mo graduate tay karon ma'am, pila ka buok? O kano sa sila mo graduate from tuig? For this year, natin i-target sir mo itong gingon gana natural attrition, i-discuss ni Ma'am Daria, we have a 23,000 households. Wala siya ang possible nga mo graduate for this year. Kay i-revalidate pa na mo, possible lang na siya sir. So, mamaynusan pa itong 280 ko na mo, maynusan pa ulit 23. So, dako pa mi i-register na po para ma-hit na mo ang target na 300,000. Thank you, ma'am.
So, more or less, sir, no, akong times nga, more, ito na the average for family, 2,500 yan, times the 282 active beneficiaries, 282,000. So, more or less cash grant lang, magabot sa mga sweldo, mabot siya ng 750 million. Sa cash grant. And that's for the whole year. Pero sure me nga, more than paan na, tugod kay, na pa may mga tao nga, kalang ipagsweldohan sa cash grant. So, murag rough estimate lang. Thank you, ma'am. So, yeah, thank you for our media partners. Siguro miss atong oras sa ato ang programa karon na focus naman, but before ta official nga mahuman atong tagaan og higayon ang atong mga guests from DSWD siguro to give their message, parting message, ilang mensahe sa labi na itong mga miyembro sa 4Ps. Kung katong mga kwalipikado, kung katong mga naa sa listahanan, atong mahibawan sa ilang mga isulti, nilang Ma'am Maricor ni Ma'am Raquel sa itong mga beneficiaries. Siguro, atong unahon lang si Ma'am Maricor. So, amo lang ihawag ang mga beneficiary na potential attend jud ta kano sa ang schedule kay dili kami magbalik-balik sa area tungod sa kadako sa target. So, kumplitohon lang po nato daan ang ato ang mga documents before tamado sa community assembly. Kay kung kulang ato ang supporting documents like birth certificates, school certification, and health certification, di gyapon sa i-cater sa ato ang validator. And also, kato po mga beneficiary nga example, na monitor na sila sa program before, na minyo na survey sa pantawid karon sa Set 12, di na sad sila pwede marehistro kaya naka-enjoy naman sila sa grant sa pantawid. And katong nag-transfer of residence, mamalihog mi nga i-inform ang ato ang mga kaubanan sa diha sa LGU kung asa na sila nag-transfer para mas mapadali ang ato ang pag-process sa ilahang dokumento o naa sila yung mga kalibog sa mga supporting documents natay mga kauban na diha sa LGU, pwede sila mangutana. Thank you. Okay? So, sa atong mga kadabang potential beneficiaries, kung naa pa nag-enjoy sa suporta sa gobyerno, nang hinautang nga gamiton ang kwarta sa kung sa objectives. Because ako nang giingod, dili ang gobyerno mo decide nga mag-usap ta para maabot na to atong mga damgo. Kita mismo niya, nindot na din nga ayuda sa gobyerno tungod kay kitang tanan na ay right to live in a dignified manner. So, kitay mo pili anak. Kaya kung dili mo choose anak, muna magpabuyag ta. Pero kung ita, atong mga anak, kada ba atong pa-eskwela, proven na good and tested sa mga success stories. So, nanghinaot ko nga, i-grab ang opportunity to change our life because ang kapobrehon, usalan ka sitwasyon na pwede mausap. Dagang salamat. Okay, Bitorog, no? So, hinaot na no, sa itong mga viewers, especially sa itong mga 4Ps beneficiaries na ito, mga hopefully, sa kaingon na ni Ma'am Raquel at ni Ma'am Maricor na hindi mo nang gamiton sa maayong sa sakto ng pamaali kay of course, this is already a gift, no? Blessing na siya gikan sa government. So, hindi niyo makita na nagtrabaho yun ang government andang tabang yun sa mga especially sa katong mga nagkalismo dito sa itong mga kabus ng mga kaigsuunan. So, manghinaot ni nga inyo kining support mo, no? Especially karon nga ongoing pa ilahang mga validation. So, hopefully na andamon ninyo katong wala pa na validate, no? Kung sa mga documents nga kinahanglan. Of course, willing sa good mo, di ba? Nga ma-appeal, no? Nga part sa beneficiary kay sayang ang kay gayunan, no? Sayang ang gihatag sa gobyerno. So karon, no? That ends our kapihan sa PIA. So, may hinaot ni nga daghan nakutlo nga mga information gikan sa atong bisita from the Department of Social Welfare and Development, no? Sa ato ang gisgutan nga 4Ps, no? Ang bagong ang permanente na programa, no? Nga ihatag sa gobyerno. So once again, Miss Rizno, pasalamat na sa itong mga guests, gikan sa DSWD-7, Ma'am Raquel, Daria, MCCT Focal Person, and Ma'am Maricor Rote, the Beneficiary Data and Management Focal Person from DSWD-7. So, in behalf of our regional head, ma'am, sa Philippine Information Agency Region 7, daghang kayong salamat for coming us here sa among office nga pag-share ko sa mga valuable information nga makatabang sa publiko, ilabi na itong mga miyembro sa 4Ps. So, once again, daghang kayong salamat. Hangtod sa sunod na sa episode ng atong programang Kapihan sa PIA, usab kini si Rob Cabarto. Kiniusap si Hazel Gloria sa Philippine Information Agency Region Region 7. 7.
Daghang salamat o mayong adlaw.